Kasbahaw. Oh, manok eh. Tago na mo. Diyan din mo. Awa daw. Dili na ko magkuyog di ba no? Lima ni ko. Lingin ano? Palit sudah ni, korta sudah. Sina malat. Puro ko na. Masa mo ang Pindot na sa mo kay kaana ba? Di mo na? Pakita akong kamot. buta na lang. Tanang. Pelela sa papelela ba nga? Sa kalimot kitang gingon ako ba? Tiktobi. Tiktobi. Kumot. Ah, Ay. boleh buta gamay kita sa espada. Espada, harus espada. Abi siap set. Kumerhano. Turun ni. Awang kayo ni, gawas ang kayo. Adlok ni kamera to ana. Kamu kita ada. Kung nga rin sila
Dadlaw na ako dadlaw. Kaya kuan na ako dadlaw ay. Yang Ha? mo police. Direkta. Sure plastic. Tara. Kamu tampay pa sa karina yan. Bag. That's bag or that's bag? Bag. Ano yung bag? Si Asa. Ano nga ba? Balik! Vamos. Beli air dong. Ha? Beli air karo. King by master. Balik, balik. Kita din no? Pizza. Buka siya? Awet nga sa yuting mo mo ka. Kaya na matingag. Basta? Ano siya mag-practice ay? Ay, practice mo? Adiara? Okay. Kita to. Kita. Ikaw ay nagkumagkuro.
ko dahon na gawon. Ato'y tabo ng human nito.